adlaw gipakita sa libuan ka mga katawhan dili lang dinhi sa dakbayan sa Davao apan sa tibuok Mindanao o gani ang kauluhan dinha sa iyahang pagsaludo dako na pagrespeto kang kaparago usa ka maayong buutan na revolusyonaryong nag-alagad tiunay na nag-alagad sa katawhan hilabi na dinhi sa Mindanao. Ikabat sa 12,000 ka mga katawhan gikan sa nagkalain-laing rehiyon sa Mindanao naa dinha ang Caraga Region, North Central Mindanao Region, Far South Mindanao Region o kining Soc-Sergeant, North Cotabato, naapoy gikan sa Cagayan o syempre ang dinhi sa dakbayan sa Davao, Compostela Valley o Davao Oriental. Ang pakigbisog sa pag-asdang sa katungod ug interes sa katawhan, dili lang na siya pakigbisog sa New People's Army. So pakigbisog yun kini sa masang Pilipinong dinaog-daog mo nang dako ang iyahang nahimong kontribusyon dinha sa pag-asdang sa interes o sa pakigbisog sa katawhang Pilipino. So, ang mga susama ni Kaparago, subay pod sa mga testimonya sa katawhan, nahimo nilang sundalo sa katawhan. Ang batakan man yung problema sa mga mag-uma, unang-una, ang kawalay yuta nga matikad sa mga mag-uma. Ikaduha, walay suporta ang gobyerno sa mga mag-uma. Sa mga tao, maayo si Kaparago makig-istorya, makighiusa sa mga mag-uuma kay ang kinaya magun niya ana-ana siya nagalubog sa katawhang mga mag-uuma o naga-istorya na siya sa mga mag-uuma. O diha sa area sa teritoryo dili lang kay Pakibato, abot ng Agusan, Bukidnon, Marilog area, panahon nga mahibalawan na sa mga mag-uma nga naa na si Kaparago dihang dapita. Ang mga mag-uma nagaduol na sa iyaha o nagapangonsulta na sa iyaha sa mga problema diha sa maong teritoryo. Ang kasundaluhan sa gobyerno sa Pilipinas imbis na maoy mo depensa sa ilang katungod, sila nahinuon ang nahimong perpetrator sa human rights violation. Buot natong ipakita sa Armed Forces of the Philippines na wala na huyang kundili na himong maisugon pagsamot ug lig-on ang katawhan dinha sa pagpaningil sa iyahang pagkaberdugo. Dili lang kini issue sa pagpanawagan o hustisya kang Kaparago kundili representante o nahimo siyang simbolo sa mga kabo sa kabukiran na biktima sa massacre, biktima sa harassment o pagpangilog sa yuta, perpetrated o gisuportahan sa Armed Forces of the Philippines. Siyempre, dili man kita mutuo sa ginaingon sa Armed Forces of the Philippines na tungod napatay nila si Kaparago, muhuyang ang revolusyon, muhuyang ang pakigbisog sa katawhan. Gamiton kini na kusog ug dugang kaisog sa katawhan ipadayon ang diwa ug legasiya ni Kaparago pinaagi sa padayon natong pakigbisog. Ang tunay na hukbo ng sambayanan! NPA! Ang tunay na hukbo ng sambayanan! NPA! Ang panagbangi karon sa atong katilingban, away ni sa kabos nga pinahimuslan ug away ni sa mga adunahan nga nagpahimulos ngadto sa mga kabos. Hangtod nga kanang sistema dili na mawala o magpadayon na ang revolusyon o ang pakigbisog sa katawhang mga mag-uma, magpadayon na siya. Ikaw tunay sa mga kabatanunan na subo sa pagkamatay! Itumandal Parago! Apol! Sa iyang kamatayon! Dili kini nagpasabot na hulang na ang revolusyon! Sabi na ang New People's Army!